Oh, nara tong bagong karne oh. Presko kay ni. So may mayo ni. Sabaw ta. Hugas ta. Hugasan na itong karne. Kaya na na. Matik na ni. Right. Ano ito ni? Gisa. Panakod. Luya Bombay, butang na to. Gisa na ito panakod. Daog. Karena itu berikutan ini butang apa? Atau bisa para medyo mawala yang pansa. Asin, pecahan lang. Power, satu. Hop. Chili powder, 5 lang. Black pepper butang itu, 5 lang. Romot. Luban sana to para mabas-subas gamay ito sa bawan. Ito siyang kurawan niya, bukal lah. Pero masagol siya. Mix niya itong mga lasa ba. Luban. Balikan niya ito. Subas na. Roll, nararolo para imo ni na tambal sa kuan tagkugo roll. Subas na, buta na tubig. Puno na to. Di na magtansa sa atong kuan, sa atong sabaw. Kana, daog na. Humot kayo sa sabaw. Presko nga karne. Malikato na ito, butang itong tanda pag bukal na.
Bebe yan to. Kang Tantos tanlad. tungkol pa nga na ibugas. Daog. Tanlad. Tanay ko an. Kung ito na yung mga fan. Nakakabot ang ito sa baw. Okay. Ogo. Saya. Alam niyo? Araw. Sasang duko to. Araw. Pabili mo. Hindi. Anan? Happy birthday, Kimpi. Ano yan? Tayo bila na. Bura na! Sabaw. Sabaw din. Be? Silingan. Lami.